So today, mo ang 14 days sa mo ang quarantine. So karon adlaw na namo nga mo gawas. So kinahanglan nga manghipos nami. So ang amo ang mga gamit ipanghipos na namo. Kay para di mi maglisod sa man ang mga gamit sulod sa amo ang room. So karong adlaw manguli na jud mi finally. So pakita na sa inyo ha guys unsay mga kauban ako ron diri sa quarantine area. So see you later. Bye. So maani nga mo ang quarantine area diri sa PWS. So dara mo ang sakyan. Tara mo ang sakyanan. Pero wa pa may na rapid. Pero sila to una maulit. So kani maani mga kauban ako there is quarantine area. So nag-prepare na sila mga gamit sa tinana. Sila tinini. So finally usay kasulti ni tinini nga manguli na taron. Happy ako kay makauli na mi sa among barrio Abakhanan. Thanks. I don't have parents anymore. Oh, happy na daw siya tinini kay Thank you Lord. makauli na jud siya sa Bakanan. So kami excited na kami nga manguli. Kay katulsi na kadlaw na dugay pagkatod kadyo ni. Hinaot nga way mga kabilinggan mga tanan namong mga kaubanan. Bitaw. So di ba nindot kay paminawon nga manguli nami. Da mga kauban na mo. Si Kuya. Basta may feelings ni Muya nga manguli na jud taya kay na-evict nito sa bahay ni Kuya. Napasalamat ang dako nga nakasurvive ta sa quarantine 14 days o manginaot mi nga malipayon mi paguli sa mua. Oh, di ba kabati mo guys. Oh, dere ano sa ni Kuya anati dai sorry. Di sa may feelings ni mo tay nga manguli na taron sa bahay ni Kuya kay na-evict daw taw at na daong. Happy kaayo kay makauban na ang pamilya. Oh, happy kayo daw ang anak ko gamatoy ting tereng ting. Si Ate Jorin, ano sa may feelings mo Ate Jorin nga ma-evict na ta. Happy. Di ko kadyo nga kagawas ako. Na-evict ako sa bahay ni Kuya. Oh my God! Wow! Ora ni na-evict nga nalipay. Taran. Sorry mo na guys, paningama ang mga lugar diri sa quarantine sa mga mga CR. So ano guys, mana siya guys. Mana siya mong kuan. Ano nga classrooms. Basta kaya dugay kayo gini guys. Huwag pa dyan may rapid guys. At ang uya ka naman dani. Parang uya ka naman to. Pa may narapid. So kani siya. Muna na ibabaw nga kuan. Another room po siya nga gi-quarantinan. So kanya siya nga room. Third floor ni siya kutom. So sila guys, excited na sila guys, manguli guys, awa guys. Kami ani guys, wa pagazad mi na rapid. So kami maghuwat mi dani og kanus sa pagazad mi marapid ani kay pag marapid na mi manguli na gazad mi, excited kasi kami kanso kay 14 na magkaadlaw. So dugar kasi mi gahandom nga manguli na jud mi kay. Giminga na mi sa mong pamilya. Mo lagi ni guys, basta gi-COVID gazad, arang gazing luya kay ngano. I-quarantine pagkajud ka, pero before ka mag-quarantine, magkuha pagkajud kag mga requirements nga kinahanglan nun para makasulod ka sa munisipyo ninyo. Kayo. What the fuck? Wala kay letter of acceptance, di ka makakuha ang mga requirements. So, marinig guys. So, diri na lang kutob o maayong adlaw.